May gala, arita sa tulumanon Operation Action Kasayuran at tumagkauban ni nga mahina magiging kauban na to si Double T 45 Dudong nga Margamento. Kini si Double T 8 Manuel Ron Kinichi. Tumagkauban ni mahina to nga barangay kapitan sa barangay Bacolod. Magiglaan din sa siyudad sa Usamis si barangay kapitan Junicio d'Italia. No? Tumagkauban guman nga dito nakalabay nga charter anniversary sa Usamis ang barangay Bacolod usa sa mga nakakuha sa top 3 sa cleanliness and most orderly barangay sa Usamis. And kakuha na to sa pagtibaya si Kapitan Junicio d'Italia ng Bahina. Kap, good morning, mayong adlaw. Good morning. Well, ginuman Dodong sa ninyong programa karon, may buntag niyo. Labi na gid sa ato ang mga televiewers karon o atong paminaw sa DXDD. Okay, Kap, by the way, no, ari ko una sa cleanliness and orderly barangay nag top 3 mo. O sa mga pahigayon o sa mga gimo sa barangay aron nga makabot ni and nag-expect ba ang barangay Bacolod nga makuha siya? Wala gyud ko ga-expect ani well kay ang nahitabo gyud ini na-elect man ko atong election sa barangay. Tapos nag-meeting, gipatawag mo yung mga new elected barangay captain, mo to nga gipaabot po ni mayor nga ang maong programa day nga most cleanliness and orderly barangay dugay na gihimo ni mayor nga gahimo man gay og premyo nga 1,300,000 og 200 no. Mao na nga ako naminaw lag ko kay iya pong iya man yon gi-acknowledge po tong ubang mga barangay nga naana sa mga 70%. No, nanay mas sa 60%. Mo to nga ako akong paminaw pod nakita nako po na ubang mga barangay nga mim participate pod limpyo gyud. Mo to nainganyo ko nga murag na dasig po ko sa ubang mga barangay nga atong mga panahon ng mga karaang kapitan nga mim participate sa panawagan ni mayor. Mo to ako pod habol lang to ako habol lang yun nga tawag ko makaapas lang ko ang ako wala ko mag-after nga nag-akuan ko sa premyo. Ang ako lang yun tungod sa ato ang maabtikon nga mayor nga mura sa gusto yung kalimpyo ba. Mao tong gauna jud ko sa kalimpyo sa barangay kay ang basura po dili sa kuha walay proper segregation nagproblema ko. So wala yung kabalak-an mo? May kabalak-an ako. Then tapos ang usapod nagsige na manig-monitor sa maong mga basura sa barangay. Mao tong akong nahunaan mas maayo akong punan. Nga ang akong mga sakop naapoy atimanon. Gawa sa basura naapoy bulak nga maatiman. Then medyo kuan pa yun siya, pressure yung kayo kay ting init man god. Mamatay gyud ang atong bulak. Ug dili nimo bubuan. Di ka mo to gyud dong. Kada adlaw magbuo ang akong mga CBO sa maong bulak. Kaguan gyud kada adlaw gina. Kada adlaw buo gina. Kuto sa mo kuan, gamiton pa namo natural na gamit pang gitawag kwarta kay itubil na to sa ato ang motor. Taas ba yung kayo? Di mo to nga inko atiman lang ginato ni. Kay ug ting ulan di na mamubo. Karon wa na gyud namubo nun sila. Ang ilahan lang karon gyud to kuan na lang gyud tan-awon lang gyud mga basura kay naa pa mangyoy uban ng mga badlungon natong mga laing barangay. Nga pasayon-sayon na baglabay ba? Ano rin mulabay? Mulabay. Mo na nga ako hangyo lang bukas mga katawhan ta sa Usamis. Magtinabangay ta. Una tay basura na may ato ang koleksyon, ato lang pong ipagawas during koleksyon. Di lang po nato ipanlabay sa barangay. Pareha na ako karon nga na ako'y mga nangadak ako ba yung i-report sa SWIMO. Then tagalaing barangay ba? Muna nga dili maayo, no? Hangyo lang po ko taon sa namangin naminaw mga kreatibukan sa barangay Usamis. Sa Usamis City, tanang mga barangay di taman labay og basura. Kay perti nang paglimpyo sa mga barangay karon, kay tungod sa programa ni mayor, kay lami kay ang programa ni mayor. Ang turismo magkakusog yun, di ginato kapungan. Labi na yun namo diri sa dool sa airport, kinahanglan yun malimpyo yun. Kay ang dumuduong na to, maulaw ta. Muna nga magtinabangay yun nga ang kaning naa sa barangay, nga mga barangay na sa syudad, maglimpyo kita. Mora gini ako Mo nung nakaapas ko, siguro na noon, tuyo ko niya akong barangay, besang kay barangay, na ako barangay limpyo yun. Karon galing ako mga katawhan, ako na lang pong gikuan. Dili lang kay malimpyo lang tas karsada nga atong labong balay.
Kaya akong gihimo karon, naghimo ko kuan sa mga kabalayan. Natingala ko sa basura atong Tuesday, nindaghan. Ibalik, dagat. Hindaghan kay nga do di ay. Pag panawagan ako manlimpyo, perting panlimpyo na sa balay. Manangkaawas ang basura dagat. Ikaw nga doon naghanmi. Ingon po dahil ng ako mga konsyal, tungod sa iyong panawagan kap nga manlimpyo tungod sa dinggi. Maori ang ilang ipanghipos dyan ang mga basura. Di, salamat po ta kay ngano na naman goy nakita man god mga positive nga mga waya-waya. Oo. Muna nga karon sa ako alang dili man kita kay di man ta kabuot sa panahon gud pod bisag kung saon nato og pagpaningkamot og ang naanagi na diha. Oh. Mo na nga ang ato aron garon nga mapugnan lagi nato ang maong kanang karon dinggi. Yes, oo. Sa Pinas, problema karon no? Mo problema man gina. And, sabatol pa rin mo, problema kanito kani sa basura. Pero kiunsa man nato ni, nga nahimong hapsay ang implementation nimo and nga wala na maglabay og basura diri sa imong lugar. Kasuhan yun. Implement yun sa Implement. Ang ako alang wala man ko magkuag barangay ordinance. Pero adaptation lang yun ko sa city ordinance. City ordinance. Ang city ordinance akong gidala rin sa akong barangay. Tapos ang tao di na ako madala og disiplina, akong ipaabot sa taas. Mo no, ang taas na dayon mo kuan nila patawag nila dire. Kuan lang gyud siguro nawil, ang ako alang yun. Open burning didili man ginaton na dire. Oh. Muna ako duha na ka tawo akong gikasuhan rig open burning. Kabayad yun. Akong silingan gina, akong amigo. Pero gadaob. Then karon kay dili man mutuo na to kay mura bag tan-aw niya walay ngipon ang atong balaod. Di ako gibutang nga ngipon. Amo to gikasuhan, kabayad gid siya. Muna nga mga tao nako karon dire. Careful gyud sila sa daog kay naamang gyud budakop man gyud no? Naamang gyud ang ako alang mapicturean ako ang imuhang gihimo. Then imuha gyud gidaoban. Napamatud-an nga siya. Mapatulan, wala na. Muna yung nindot ang proseso sa ato ang gobyerno karon, labi na gyud sa gihimong mga city ordinance o i-adapt sa barangay. Oh. Muna nga dahil sa basura. Ang sa basura, ug ato lang lumulupyo. Og first offense lang gali, patudan mo gilabay niya, then wala sa proper segregation. Imo lang yung iuli. Dayon pasabton. Kana ba og kuan pa na nang imuha bitaw siyang tagaan bitaw kana mang singala na nang consideration. Pero pasabton siya. Pasabton. Ayaw na buhata. Sunod. Okay. Gihaguan ni hatod. Gipahatod ni kapitan kay ang hatod ang CBO biya or BHW. Pasabton yun. Ang ako lang nga gihangyo sa akong mga sakop, mga konsyal. In every sayop sa atong mga tao, ato lang yung ipahibalo nila. Nga sayop. Para ding ano man yun na. Ako lang pasigribuhon man yun ko. Pero tigubot anas mga tao na ko sa akong barangay. Sulod lang sa 4 o 3 ka bulan, nganong nahimo magin ani namo dire. Nakabot ninyo. Nakabot yun. Diha magin ako nakita. Pag ako lang isip amahan sa barangay, ako nakita ang mga tao naglimpyo. Mga sakyanan, ako pinangkamutan, ay lang pud taong tag-parking. Di naman ko kayo mag-stick to kayo ninyo, pero hinahinay ta. Kaya nga itong barangay, musugot mo sa dili na nagidri ang kabibok. Muna hinahinay, taghimo grahian. Muna ako hangi ako mga tao. Himo tagrahi. Muna naghimo ng mga tao. Ang uban pa yun. Sige lang, hinahinay lang. Di ko ko man na nagdali. Ang importante nga, pag-abot sa panahon, nga medyo stick to yun atong syudad, na mo'y preparasyon nga. Inyo yung grahianan. Kaya usa maguna siya sa ato ang kanang grahianan man godbod. Usa man siya sa criteria sa ato ang kanang most cleanliness and orderly barangay. Yes, Usa man gina siya. Mo na diha din kalipong mga kalimpyo. Ang importante limpyo lang yun. Mahimo ra galigway tanom-tanom. Ang importante nga wa lang basura makita nimo anang kadalanan bitaw. Og sa usa pa og sa kuan pa na kanang baka surayes nimo. Imo ginang mo na nga ako sa kuhaon jud na. Mabita nang ako mga CBO. Pag human yung log-in, suroy demo sa atong barangay, boundary to boundary. Okay. Mao gini ako exercise gila nila every morning na suroy boundary. Kay kutob sa makita niyo nga dili silaw sa inyong pananaw kuha gyud ninyo. Mao gini ako ang gihimo di sa akong barangay nga medyo naagid siya mao bitaw na thanks God nga murag sa ako apong
naunahunaan, maayo na ipon ang resulta dito sa ato sa taas. Oh. So, kumbaga, kung doon yung kay implementation, gingus gani mo, na mo participate na din mga tao. Budungan na dayon. Budungan na yun. Pag makita na nila ang amo din nila, gingusgan, kapsay, karon na-maintain. Na-maintain. Ang mga tao, di na nimo suguon. Wala na, maadto na sila sa ilahang mga karon gali o ganina ko na naiila naman pong gipos ko matay mawito tong kain ko malipayon kay mga tao ko pero hinuon pod naghimo manggubog ko og kana bang contest para pa-contest po ka. nagpa-contest man ko wala lahi na ilang mayor lahi po ni ako sa barangay. Okay. So mapagya ang pa-contest. Ang akong pa-contest wag gyapon. Kato gyapon. Sa cleanliness. Sa cleanliness gyapon sa matag purok. Orderly po. Orderly gyapon, mo gyapon. Ang sa city nga kuan, ako gyapon gigikuan diri nila. Mo na ako ilang ingon, ako ilang ingnan nga. Padayon lang mo, kay na man pukoy ako ang inisyatibo nga para sa inyo ha. Karon kay ako naunaan nakadaog man mi na ang mga kwarta. Then intended mabunyapon ako sa beautification sa barangay. Mo na nga akong padak-an na po ang premium nako karon December. 15, 13, 12,000 kay tulo ra man kapurok. Pero gipunaan ako ang kuan. Nga kinahanglan nga kaming man ang ato ang Christmas. Butangan po ato Christmas symbol ang ato ang kadalanan. O nga ato mga bulak nga daghan man tag mga bulak. Musugotag sa dili ana gyud well kanang among bulak karon diha 5 years from now siguro perti na gyud ang ninduta. Kay mudagko naman na siya din mapuruning imunang bitaw siya imuhan na siyang singala na imuha bitaw matrim. Yes, kuha na din na. Di mo kay makita dayon. Perti na yung gapuha. Then magkadugol kay ang mga kababayenan pud ako po sila giinganyo. Kita ako mo istoryalan jud ko ninyo layo kay abtag pamalit og bulak. Ba lagi. Balyangaw. Pagid mo. Malitig bulak. Balyangaw. Ang akong mga purok opisyal, uy, kaya na. Wabito na karon ako sa panikamutan ako nga maripanan sila. Kaya dagkos lang gasto. Ako mga konsyal o mga purok opisyal. Nagtinabangay yun. Mao na nga, ako nalantaw, siya nag-abot min iligan? Palit. Pangita og bulak. Bulak. Nagbumbil. Kay tanaw po na ako ni Mayor. Si Mayor, dili man ang atong Mayor. Di man mingon nga itong mayor nga mauna. Bugastog yun mo. Pero masabtan mo siya. Gagusto siya nga lami tanaw ng atong barangay. Mura hapsay ba? Muna nga ingko wala atong ihikaw man nato nga kaayuhan sa atong barangay. Kaayuhan po sa atong syudad. Din malipayon po lang ato. Kabalo ka sigob ug agi sa akong barangay lang gaydaan. May bawaan yun ako nga dugay kay mo hinay kay mo padagan sigob. Labi si Mayor. Mawaan may ana man ay akong masakop. Ingagi ba si Mayor kap sa atong barangay. Nya, sirit, nahinay ko kayo. Di, sa to pa, gilantaw ang giunsa ang barangay Bacolod. Muna nga, salamat yung kaipog ko, pero hinoon, ug dili pa lang po ning atong mga lideres. Dili po magba-abtik ang mga barangay official o mga katao. Ang mga katawan yun, ngano, tungod po sa programa. Unsa ba may pangitaon sa tao? Nga sa ako alang karon dre. Mo nagingon ako nga ang sa unang panahon ug incorporate yun ngano ato pa mag-ihikaw na to. Di ba? Kay kuyog naman. Tanang kalihukan sa barangay naa sila. Mo cooperate man. So tanan mo pasabot wa na isini mo diri. Naa man gyapon kay gitagaan mo tanan o pagtagad. Tagaan ako pagtagad kay ngano manggod kay gusto gyud puta nga mag-ubad ta tanan. Okay. Ako alam ko pong goal po karon isip amahan sa barangay nga akong ipakita sa mga tao nga unsa ang asenso. Yes. Di ba? Kay ang uban magumiyong pili man na dili na pagpili o kita tanan po mo cooperate. Di ba? Boss mismo sa imong barangay mo wag yung kagapili. Wala ko gapili. So ang tanan gyud imo. Gawas lang og limited. Natural og limited nato. Kitpareha karon scholarship kaning kanang OPA. Natural ang imong unhon pud kato pong walay amahan. Ang gapad ako ang apuhan ra. Tabangunon kayo. Diha jud ka mo kuan. Muna nga uban mga tao makasabot gyud sila. Ikaw po karon abroad ka natural pud. Ako sa po ka balibaran unhon pud nato ni. Inana ra gyud ang pahiluna pud nato kay ato lang yung pasabton. Pero kani pareha aning mga senior citizen
Di na tayo mag-matter dagunsa sila. Ang importante nga mukuyog na nato. Oo. Oo. Ito gyud na kay mga para gyud na sa ilaha. Bisag wala ka suporta na to kap sa miagi. O Tabangan niya po na to. dili pod. Natural, pareha na karon. Nga prangkahan ka during election sa barangay. Nga prangkahan ka dili jud di mo support kay na sila suportaran. Oo. Ikaw man mo ilahang itsapira, di ba? Yung sa may bato na to. Di ba? Gawasan siguro, pag human sa eleksyon, buduol na to, ay, lain na nga istorya. Kaya hinduol naman na to, na human namang eleksyon, kita na lang po mag-adjust ato ang pagkakapitan. Nila na po na to, gamitan na lang po nga, wala man ka di. Dumtan na lang. Dumtan na lang yun, imutaman. Unsay ako yung kaistorya nila, sige, participate mo. Apa man tayo lain nga, maobserbaran ako nga kamumukuyog mo na ma-eleksyon na to sa lokal. Oh. Karon di magin mo nako kay kontra magita tong miagi kay natural og against yun nimo kontra gyud mo. Nya karon kay hinduol man nimo pag human sa eleksyon kay medyo mo respeto man gyud pod. Ino na mga tao mong gud sa barangay Bacolod. Kuan gyud pod sila. Sa ila nakita po nga ako na nagdumala karon. Adjustable po ang uban. Kay ang nahitabo mo sa ato ako ron dre, kato ra man yung nang intention po mo daw og konsehal. No, di ba? Oo. Di kabalo na magita sa mga pulisiya sa asenso. Di karon pasagdaan po nimo kay ilaha mo kay mudaog sila. Unya karon mas lakadaog. Di karon medyo sila kaingon sila ay pag wala lang tamo dalagan ana ba. Pero ilaha man po na. Di man takakuan. Ang ato lang nga makasabot sila kung sa asenso. Okay, ang asenso gyud kutob sa mahimong tabang man gyud. Tabang wala gyud tinuod man gyud na. Ako alam rin karon, hospital, boreal. Libre. Daghan ang natabangan. Kanalang, uno-naon lang yun sa farming karon sa agriculture. Land preparation, libre. Paghuman, binhi, libre. Tunay abono na po, gasunod, libre. Niya, paghuman sa abono, harvest na po, mag-ani. Na libre na po. Libre gyapon. So kadaghan naman gud diri sa imong mga katawhan, kapitan, mga Farmers. Ugmad o pasakan. Muna diri karon ang mga farmers diri, saya kayo. Sa una wala magitaw na mo ni yung nga dugay na bungkag ang asosasyon sa mga mangunguma aning Bacolod. Pero pag abot aning programa sa asenso, mingana Nilig-on. Muna ang ako lagi ingnan nga ang mga katawhan rin sa akong barangay sa mga mag-uuma. Ako mag-uuma man gyud ko. Ang ato karon dili lang kay abi libre na tatanan ato lang pasagdaan ato. Ang ato ang pag-atiman na lamang gyud. Ang pag-atiman lang, atiman na tugayo. Kay para musaka pod ang atong produksyon. Oo. Kay ang kalipay man gud sa ato ang gobernador, atong congressman ato ang atong production musaka gyud. Bulampo po ang panginabuhian. Oo. Kay ngano man gud pod, ang dako ang atong production, dako kag abot. Mabuhi po ang Mabuhi umaayo ang atong paman. Daghang ang imong income daghang kagamitan. Ug naka estudyante di na ka maglisod. Mo nay dako kayog tabang gyud ang team asenso. Muna nga ako hangyo lagi ko sa mga katawhan gyud sa tibuok probinsya. Magtinabangay ta. Yes, po. Di ta kakitag leader ngin ani. Tinod-tinod lang. Di ta kakitag leader ngin ani ka abtik ba nga mangitag pundo para sa mga tao. Karon rio akong barangay lipay kay mga tao ambot lang una man goy nagyaw-yaw ako kay daghaman jud mga ispay pod ngay mga maniid ba nga bisan pag inani gitara nga to manaway lang yapon na to na magyem istorya muna karon ako nabantayan mga 3 ka bulan 4 ka bulan nagi kasi akong paglingkod. Wala na akong kadungog nga nabang naabitoy mga magbagutbot ng yapon ba nga may lang sa tubangan nato nya may bawaan may nato na. O di ba? Kay diri sa aning barangay lang murag ang 70 to 80% ako naman gyud dire. O muna ko manghinambog ta nga 70 to 80% ta. Una okay si dalhon nato nga mga tao nga leader nato nga maayo kuyog ta ato ipakita diha sa resulta sa eleksyon og na mag-eleksyon. Ato man ka nakita. No naon lang gani mo sa eleksyon sa barangay di ka mo tuo. Karon pa nahitabo nga maupay pagbalik nako way kwartay. Unsa ni atong mayor? Wa gyud kwartay. Way kwartay. Ato eleksyon na. Eleksyon na. Gikuha man tong wa gyud kwartay. Way kwartay. Oo. Di na kaingugo.
Saon lang ani. Nakoy kontra. Ako wala nung koy kontra. Salamat mo ko kay wa koy kontra. Pero unsa man nga naaman tay mga konsehal nga atong padag-on. Then anandagan kay mga lig-on man. Nga ing agis na to. Nga, di man gyud musibo kay winable man gyud sila. Di karon mamugi ko ani mayor. Og giganahan sa ato ang mga social services Services. Oh. ang mga tao di na angay patag ang kwarta. Yung ko, matun ka ingon ko, ako gi paningkamutan pod, pasabot ko sa mga tao. Karon kay inyo man yung kung gusto ibalik. Og karon og dili ta magkuyog tanan. Og padag-on niyo na dili niyo padag-on ang atong line-up. Kung sa may akong tingog dito sa taas mangayo para ninyo. Matay kasabot ng mga tao ano. Nagdunay resulta gyud maayo. Resulta. Bungag gyud. Gikan sa iski kagawad, padulong sa iski chairman, saka sa mga konsel. Walay, pertin layo agyo kay mga kontra. Mo nagiingon nga naglisoy sila kuhag 30% gali. Oh, bisan budin walay kwarta. Walay kwarta. Oh. Mo na nakaingon ko. Bilib ko ni mayor. Tinodyo na. Then mo na basta de ang programa sa ato ang sa Team Asinso mudulot gali sa kada barangay. Wa gyud. So doon na gyud siya impact ang mga programs na-impact yun. Sa imo mismong barangay. Sa akong barangay. Kay ngano ang tao, mga nung ikuyog man ako, tungo sa programa. Una, ang katong sa gisgutan na to, no? One professional, Oo. one family program, di ba? Napay kasalan. Pila ka mo gani imuha diri sa Ang ako diri karon Pila ka ba 16 man, 16. Dayon ning graduate para akong isa. Mo nang 15 ning akong giatiman karon. 15. Mo na nga ani ra pod ako will kana bitong pag-atiman nila. Meeting yun, monthly. Lagi kay monthly meeting. Monthly meeting yun. Okay. Pasabot yun. Mo na gitan-aw na ko ilang grado. Dong, imong grado dong. Na kay 3 to 4 ka buok. Ayaw, kumpiyansa. Kay mawala nimo ni og imo pag yun kumpiyansaan nimo. Mo na ma-challenge ang bata. Kay gano pag istorya nako pag sunod same musaka man yung grado. Oh, wala naman 2 na magkapin. Wala na may 3. Mo na nga kita pod sa ako alang isip amahan sa barangay ang tanang programa sa ato sa gobyerno atong atimanon pod kay atong pasagdaan pod lisay pareha nang mabagsak di nakakapadayon. Oh, dili na Oo. maglisod na ang bata. Maglisod ng bata, maglisod ng inahan, ang pag-adjust ba maglisod yun. Ang bata masakitan then mura bitog naa say murag mablimi ang kaugalingon ba. O ko magtuon nga na ba mura ba apektahan niya pagtuon. Okay, so bot pasabot giniyahan gyud nimo kap no ang mga bata ga. Dili lang ingon. Dili na- kay ibulag gipasulod di ara itabangan nimo diha. Oh, Then sa makasulod na ka. makasulod pati na ka diha, dili bawa na ka. di na enough. So, gina-encourage gyud nimo. Encourage yun. Padayon, ana. Padayon yun. May mo ayaw mo pag silpon tuon yun mo. Kay di ta magbulag ug di mo mag-eskwela. Kana mo yung pasalig. Muna ako Muna nga nahuman ako karon. Oh, karon gipatrabaho nila ni mayor. Makaingon sila inani dito magbinutan. So natabangan. Oh, tabangan pag graduate. Trabaho ron. Dito trabaho. Oh, trabaho dito. Muna nga ko, ako silang gidasig. Muna nga isang gabi nagbiting mo lang ko. Dili lang kay kamo malipay lang mo nga naa mo sa upap. Ayaw. Ang inyo habitaw magtuon jud mo. Karon ngayon, kakuan na po ko sa ilang grado. Sus, naiduha. Ngayon ko, ako na po itong may maya na po, may mera may ato. Di po na ito kasabaan. Istoryahan lang ginato kay, nga naman god, luoy manggod po ng bata, kay naamag ko kunihitabo nga nabagsak. Luoy, murag na ganahig eskwela. Kay murag bitog maulaw na siya, wala na siya ma-scholar. Inana ba? Una na, Usa may kasaganan na nga arason nganong nigubo sa ginang grado usa. kuan siguro kani pag ulitaw manggod mura bag mapadulong na bitog barkada Mahingag na kadugay. mahingag ba barkada magduda ko dayon katipod sila sa pagka-scholar nila usa pa man kasimpod nga ko sila napasabot muna karon nga bag-on kaning ikaduhan lang hugda karon ako nag silang kuan na karon ako magresulta ang ako ang katong Kasukat nga gigiyahan. oh, gigiyahan ako. Ngano mang wa na may na ana. Bagsak. Wa na may nabagsak.
Kay puros naman sila gaamping. Kay mingon mo sila, na si Tatay Kapitan Lison Maday, kay tanaw man itong grado. Mutanaw man yung grado. Dili man yun na mahimo. Oo. Ako man ginang kuanon. Ikaw kayo mo monitor din. Monitor yun. Nasa akong, ako yun ang kuanon, ilang grado kay, dili lang kay, ang programa mo sa tuagod, parehara ko na yung mga farmers, nga ang mga basakan, di na lang atuon dito patubigan, di na lang kay abi libre. So kinahanglan jud imo yung Eh, natawan dito nga. patanawon yun mo na, kay imuhagi nang i-monitor sila. Ay, kinahanglan nga, sayang lang kay ang atong pangandoy sa ato ang mga leader nga, dako tag abot unya karon. Di, Kinahanglan gyud siya kap og hands-on ka ni nga. oh, Hands-on ka sa labida sa OPAP, hands-on ka sa mga farmers, no? Yun na. yes. Kinanan, ako dahil, pahina. Kapitan ko, muuna pa ko mahimo. Kayo, Ikaw may mahimong mag-guide. ikaw mag-guide nila. Mahimong Bisag motibo nila. kapoy-kapoy na ka, pero ang imuha lang, ang imuhang presensya na dito. Kita ka kung sa ilang buhaton. Kay pahina ra magyud kay sagara gyud mga farmers di pahina magyud ka mga pinsa na mo. Kanang maglimpyo may during pasakaon ng tubig. Mag-una jud ka. Kay para makita pertindasigak sa mga tao. Tinuod ba gina? Muna nga kita mga leader po sa barangay kami hinuon sa Usamis karon sa Petiwan barangay puros man gyud mga maabtik gyud mga kapitan. Mao na nga ang uban po kadagko po silang barangay, mo di po kayo depende ra magunagot kay Pero kinahanglan siya sa imo sa part nimo, kinahanglan marag visible gyud ka sa mga tao. kana siya. Oo. Kinahanglan nga as a leader manggug ka, naadyo ka. Muna nga og sa istorya pa na bahala kung sa kadaghang program sa imong barangay. Imo yung magahinan og panahon. Muna na lang nimo women's naadyo ko. Uban gyud ka Sa rin na. farmers Na- og basta di lang jud ko busy. Naman lang ito adto jud ko. Kay ano man gud, nindot niyo kayo nga kita pugupong amahan sa barangay, makita ta nila. Oo. O wala magali ka, imo mga konsihal naa ba mo atiman. Yan ang importante gyud po dawil ang ato mga barangay kagawad. Mo cooperate jud. Pero si mo diri ni cooperate ba? Cooperate jud. Wala lang ni murag si ato abito sa kapitan dito. No, di lang daw Cooperate yun. Dagi cooperation. Cooperation jud. Og imuhang committee na diha, agriculture ka, naagyo ka, kita duha. Pero na ba kay kagawad nga medyo kung murag medyo nagkuan lang imong yung gi-push nga lihok diha. No, na ba ingon na po? Wala pod. Wala pod. Oh. Nagi pero nagi ang kainit sa Kay pagservisyo. di naman po ang ngayon mo istoryahon kay nakita man gyud po ang ihang function gyud po siya ba. Okay, mas ba. Kay ngano man gud bugka ni ako po ako karong nahitabo sa kuha. Ano na ang lago nimo? Sa pirangat ang among cluster uksat Oo. bay sikan pod. Oh. Sikan Yung cluster sa Pirangat. Pirangat. Oo. Amo duha ra may kakapitan adto. Pero pagdaog yun, yan yung mga maestra na ko diri, gapasalamat. Ida na ba? Na unsa man gali imuhang murabag imuhang trabaho nga mo na gisugo ni mayor nga mo na imuha. Mo na mo na eskwelahan na imong atimanon. Atimanon jud nimo. Doon na mo ka barangay itong Yes, maningkol. Ang uban, taglima man ko, taglima ang mga Oh, barangay. duha ra doon dito. na mo ato dahil. Duha ra din. Then kay mura magdi na mo to kaya gyud ang paghakot-hakot sa mga bata. Oh, mo to nagpalaban mi sa Belia. Oo. Oh, mo to ang Belia, mo to pero dili gito sila ingon nga mao gito sila kuan. Ako na lang tong mura mulay gi hangyo nako ba. Amigo man akong kapitan. Mo to mutabang nga mughakot. Mo na nga salamat ko nga pati limaya ang mga maestra ngani sila diri pagdaog na pagkaugma ngani gyud diri. No. Kung nakaingon jud ko og kita gyud manerbisyo gyud nga mura bitaw kinising-kasing makita gyud po nila nga ang atong support nila nga di lang kay support lang bitaw nga paganganlan lang yung nga mo na nga Ngalan lang nga suporta, no? Wala gyud na gyud. pareha ni mayor gahimo siya og variety show gi-clustering gyapon pag-clustering na mo first cluster man mi pagkaugma pa meeting ninggo karon unsay nahitabo pa meeting ko pagkaugma human practice na yun pag-present atong pista Nindot kayo. oh variety show first mi ang cluster oh naka 60 mil pun mi di perti lingawa sa mga kagawad kay mostly itong mga dancer itong mga barangay official man sa San Antonio, Gango, Villa Consuelo,
Bacolod ug Maningkol. Mo na gingon ako nga si Mayor ga himog maong event, mga activities in ato pong tagaan og kuan ba kada bang og sa kuan pa na importansya ba. Importante. Oh, kay ngano naghatag siya og subsidy 15,000 kay para magamit-gamit. Di akong nag-meeting bumili mga kabarangay, pa meeting mo lang ko si Mayor gahimo ani atong suportaran. Kay ngano lami ba gyud ang pagpresenta to og may gyud bitaw pagka himo bitaw. Oo. Oh, di presentable kayo, malipay ba si Mayor? Oh, di mo to nahitabo nga hinuon tanang cluster pod. Grabe gyud. Nagkamot na rin. Ning kamo tanan, nakaingugo ko. Libog yung judges ani ba? Tinol ba na? Inana yung unity ang mga barangay karon sa Osamis. Tinol ba na? Muna nga ako, salamat ko sa akong mga katawhan sa barangay Bacolod sa ilang pagsuporta gyud gikan pas pagsugod nako. Kani lang yun ako ang sa solid waste na mo, kani sa basura, kani amo ang kalimpyo sa Segregation. Also. segregation yung importante yun. Oo. Pero nakakuha naman ka mga tao na Oo. natuma naman ka din. Tuma na. Wala na. Wala ko ikuan. Last lagi atong Tuesday, mo tigi kakulbaan ako tungod sa kadaghan sa Basura. basura kay tungod ani dinggi ba. Panghinlo. Pangindog ni sila balay. Mas mayo yun ha. Himo mo Oh. search and destroy. Oh, nag-search and destroy ko. Kay di ako nguno na di Pero na pila di ka kasos tingin ninyo dire. Namoy ka. karon murag wala pa kay ko ka kuan nga og positive gyud tinuod tong mga bata pa. Pero na hospital. Oo, na sa ospital.